The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. And the Word was made flesh, And dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Ang mga apostoles ug ang mga kadagkuan sa iglesia nagtigom aron paghusay niining butanga human sa taas nga lantugi. Mitindog si Pedro og miingon, mga igsuon, nahibalo kamo nga kaniadto gipili ako sa Dios. Gikan kaninyo aron magwali sa maayong balita ngadto sa mga dili Hudiyo, aron makadungog sila niini og mutuo. Og ang Dios nga nasayod sa kasing-kasing sa mga tao, mipadayag nga gidawat usab niya ang mga dili Hudiyo, pinaagi sa paghatag kanila sa Espiritu Santo, sama nga gihatagan kita niya niini. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, mga ginikanan, mga kasama, ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko aniyan usab sa kahanginan, of course dinhi gyapon sa RMN Dipolog DXDR 981 AM usab sa FM 94.1. Okay, now sa AM day tuod, no, doon na to'y nangutanan ako. Butog nakatunong ba to siya ron, no? 981, no? AM sa inyong AM ba, no? Kadtong nangutanan ako. Okay, maayong buntag kanimo, sir, no? O sa internet, alang niya itong wapak hebalo, rmndpolog.weebly.com. Okay, ang atong pizza karon, pizza 5, no, sa bulan sa Pebrero tuig 2017, no, February 5, 2017. Maayong adlaw sa Ginoo. Hinaot kining atong laing panidron sa atong tulumanon kahayag sa pagtuong Katoliko. Nagyapon mo, no, andam minaw og kung mahimo, no, mag-take note ta og mga angay i-take note, no, sa atong mahisgutan karon. Now, ayaw mo katingala nganong gibasa na to ang hinuon bahin ra, no, pasahe nga mabasa na to dinhi sa konseho sa Jerusalem, no, o tigom o unang tigom ni o unang konsilyo sa iglesia. Tigom nga nahitabo ni dito sa Jerusalem.
Now, ngano nga ato ning gibasa kay buot nato nga tukion pag-ayo ning Council of Jerusalem. Yan naman kay kung nagkapaminaw mo atong debate nato nga giatubang sa miaging Domingo, no, katong sangka sa katarungan, launa ngadto sa alas 2:30, no, may atubang man ta og hinigalaay nga diskusyon o debate, no, uban sa atong kaatbang, no, sa pagtuo. Ang inyo nang sige na pong madungog, no, dinhi pod kay naamang po sila itulumanon dinhi, no, sa RMN Dipolog. Now, buot na itong hisgutan ng Council of Jerusalem kay sa akong balansi sa debate, naapay kinahanglan atong linawon. Buot na ako'y pasabot, ang wa na ako may hisguti sa maong debate, suwayan ako og hisgut karon, no? Kay katugong debate, time pressure man to, no? Time pressure, so dili gyud ta ka buga og ayo sa atong mga explanation kay magkabsan man tas panahon. Inana man yun ang debate, time limit. Kay kung dili po butang ang time limit, adi ta kahuman. Labi na kay pila ra to, no? Usa ka oras ug tunga. Gani dili pa gyud eksakto usa ka oras ug tunga, di ba? Mao na nga kuan. Dili na to mahisgutan tanan. Now, by the way, unahon sa akong hisgot kay doon naman ko'y text namo nga ngano ko no kadtong debatiha murag ni tipas man ta ato, wala kita mo sunod gyud sa tema. Okay. Well, ako rang giagad ang akong kaatbang ato, no? Di ba ang tema sa maong debate, ako affirmative side sa proposisyon nga pamatud-an nga ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana mao ang matuod nga iglesia nga gitukod ni Kristo, no? Mo man ay atong gipawarog sa maong debate. Pero, no, mo ni ang pero ang atong kaatbang, no, didto ni padayugdog didto mo ni focus pag-ayo sa pagkaon. Kanang pagdili bas pagkaon sa dugo, no. Of course, wala pa ang maong debate. Nangagpas na gyud ko nga murag mao gyud buhaton sa akong kaatbang, no. Now akong i-explain po diri nganong gisundan ako ang akong kaatbang sa debate nga bisan na wala na tastima nganong gisundan nako sa rason nga gusto po nako mahisgutan ang maong issue. Hinoon technically, kung naay magtan-aw ato nga kining unsa ni ekspertos debate o nya mo stricto gyud sa tema, focus, dili ta madihado ato kay dili man kita ang misimang. Okay. So what pasabot kadtong gipabarog nato, still nga napabarog nato niya ni simang man, so naa niya ang kuan kanang para nako dihado, no, para ra pud nako. Nga naman kay kanang siyempre, no, ang atong gipabarog mo ay dapat gubon. Inana man gyud ang debate, no, kung naay proposition dayon ang trabaho sa negative side ang pagguba sa atong proposisyon. Na dito man ni kuan ni punta sa laing topic. Now amo to nga dili unta maayo, no, on sa iyang part, no, kay dapat mo stick gyud sa tema. Pero ang akong rason, no, ngano nga akong gisundan, kay buot gyud po nako matuki ang maong isyu. Hinoon nakasabot ko sa akong kaatbang ngano nga mo paingon jud sa dito. Mo bitaw nga sa wala pa ang maong debate, naguna-huna nako nga kadto mao toy posible gyud niyang himuon. Gani dili lang kay kato. Posible gali unta, no, iyang hisgutan ang igpapahulay o sabat, no? Kay mo man gyud nay bandila sa Seventh-day Adventist, pagkaon o kining igpapahulay. Mo gyud nay ilang bandila. Then kung madto putas protestante ang ilang bandila gyud sa ilang pagtuo, mayon gitag bandila kana bang pinaka numero 1 nga ilang sana tawag ana kanang dugukan nga pagtulunan, rason nganong mibulag sila sa Katoliko, no, at tutas protestante duha po nila kabandila kanang
sula eskriptura kun Bible alone, no, si Martin Luther may gaona ana, di ba? Si Martin Luther mao may amahan sa Protestantismo. So muna unang bandila sa Protestantismo, only the scripture or sola escriptura o Bible alone. Dayon ikaduha kanang faith alone, no, o sola fide, no, sa Latin, no, sola fide, faith alone. So kanang duha mo'y bandila sa Protestantismo. Ug moadto puta sa Seventh-day Adventist, ang ilang bandila kanang pagkaon nga tubang gidili sa daan, then gipadayon kuno gihapon hangtod sa bagong kasabutan. Then apil man ang pagdili sa pagkaog dugo. Mo na nga bandila na nilang pagtulunan. Kung ma-prove nila nga gipadayon gina, mo nang mulutaw nga sila may husto. Di ba? So mo na nga dili ikatinga nga mopaingon gyud sila diha. Mo nang ako di man ko stricto. Sundan nato kay gusto po nato maliwanagan, ma-explain ang maong issue bisag na simang na tema. Okay. So then ang ikaduhang bandila sa Adventist kanang igpapahulay nga Sabado kay klaro man gyud sa Biblia nga gitahod, girespeto, gituman na gituman na ni Kristo gyud bisan sa pagsugod sa iglesia. Okay, si Kristo wala man mo anhi sa pagguba dayon insigida sa Old Covenant o balaod ni Moses, gani iyang gihatag ang example. Mao na nga balik-balik gid siya sa templo matag adlong Sabado. Mao na nga ilang himuong rason nga Sabadista gito si Kristo kay nabalik-balik gud. Og anha sa matag Sabado sa templo, no? Mao na dayon unsa pa na ang ako lang gali pong komentaryo ana kung sundon gyud tanan ang gibuhat ni Kristo sa pagsugod sa simbahan kung iglesia nga iyang gitukod, dapat ila pud udang sundo ng pista kay si Kristo nagrespeto o nag-apil magyug mga pista sa mga Hudiyo. Di ba? Di ba mo man ay rason sa atong mga igsuong Seventh-day Adventist nganong nga ilang gipadayon ng Sabado nga igpapahulay kay si Kristo iya man po nang gipadayon kuno. Di ba? Mga apostol matag adlong igpapahulay moadto sa sinagoga dayon mo manudlo. Hinoon on our part nanudlo lagi pero unsa po'y gitudlo dito, di ba? Nanudlo ba ang mga apostol nga kinahanglan ipadayon gihapon ning Sabado? No, wala po, no. Ang hinungdan ra ana gyud sa Catholic gyud exegesis kay bag-o pa ang simbahan nga gitukod ni Kristo, dili gyud na totally mabiyaan din nila og unsa ilang naandan. Di ba? Mo bitaw nga sa komentaryo sa Bibliang Katoliko, for example, kanang katilingbanon kon Community Bible, na ay komentaryo diha sa Book of Acts nga giingon nga ang mga kadagkuan sa iglesia sa sinugdan nagpadayon pagihapon pagsunod sa kustumbre sa mga Hudiyo. Tinuod man na. Pero ilang hinay-hinay na nga gibiyaan, tagaan mo na akong example. Kanang tuli. Di ba sa New Covenant, dili na kinahanglan ng tuli. Kay giilisdan man nagbunihag, di ba? Pero naay mga higayon diha, bisan gani si Pablo, ngayang gipatuli iyang tinunan. Basa ninyo na. Kay ayun na naman good sa transition time sa iglesia. Sa man ang transition time? Kana bang mag-ilog ba ng bag-o o karaan? Nga dili gulpihon pag wagtang ang karaan. Kay dunay hinungdan. Tagaan mo na akong konkreto nga example. Kanang drug addiction nga problema. Naatay na hibaw-an, di ba nga, kanang usa ka drug addict kung muundang sa iyang bisyo nga pagka-addict, na ay instruction o sugyot sa mga doktor nga dili labi na kung addict yung kakayo, dili pug kuno maayo sa ilang estudyo nga gulpihon nimo pag-undang. Kay naa ko na i-prove na nga naay mga daot nga gulpihon pag-undang. Naa sila kanang gitawag og gradual, hinay-hinay. Mura pag scientific ba? Ingon ana. So, I hope nakuha niyo ang punto. Ingon ana pod ang transition proseso sa pag-abot na sa bagong kasabutan, pagsulod na sa iglesyang gitukod ni Kristo, pagsugod na sa New Covenant religion of Jesus Christ, dili na siya ma-automatic yun og
biya tanan ug unsay naandan na sa tinuhuang Hudeo. Unsa may hinungdan? Ha? Usa sa hinungdan kay kinigong biglaon na to. Pero good anang drug addict kon biglaon na siya pag-undang, dili scientific, dili ihinay-hinay, dili gyud siya molampos ana. Di ba? Dili siya molampos. Mo man gani nga technical na, no? Kinahanglan kay baluta na nga mulampos gyud ta, no? Presa na sa kanang exercise, kanang gituwag nila bodybuilding, no? Kanang bodybuilding dili na pwede nga maghimo ka ana nga aswat kag barbell pataka ka din, dili ka kahibalo og unsay conditioning rule. Oh, bisan si Manny Pacquiao gani kanang boxing na manay conditioning rule mo nang naapod siya conditioning manager. Dili man pataka oy. Kay sikang practice diha, wa na day ka na over fatigue na day ka, na sobraan na day ka, na pag boxing nimo tingala ka na wala imong kusog. No? Okay, dili ka andam because kulang kag pahulay. Dapat kuan man na practice pahulay. Practice, pahulay. Kinahanglan, patas na. Ina-practice, inapod pahulay. Sa mo na sikag practice, din dili inap imong pahulay. Patay ka na. dili tibuok imong kusog. Ano man, kulang man kag pahulay. So dapat, balanse na. Pahulay, saktong pahulay, then sakto pong practice. Di po maayo nga, sige na po kag pahulay, wa kay practice. Saan po imong gamiton kusog, ana. Kay balo. So ingon ana pod, kini pong mahitungod sa tinuhuan, kay balo ang Ginoo nga murag dili mahayaw kung gulpihon. Gulpihon nang ug unsay naandan sa karaang tinuhuan, then pag abot sa bag-o nga hala tanan bag-o gyud tanan. Dili kayong mahitabo ana tanaw ra gud to. Mo man ni hinungdan nga gikasuk-an ni Pablo si Pedro. Gikasuk-an ni Pablo si Pedro nga naman kay inaning nahitabo diha sa Book of Galatians. Kini si Pedro gipadaygan naman siya sa Ginoo nga kadtong giisip nga mahugaw sa una sa daang kasabutan. Unsa man kaayo to, baboy, isidang walay himbis, mo nang dili kanon, dayon hasta po ng tao. Kung dunay pagpihig sa pagkaon sa daang kasabutan, sa tao duna po'y pagpihig. Nga naman, kung dili ka Hudiyo, suri na lang kay isipon kang mahugaw. But pasabot, dili ka pwede masakop sa ginghirian. Mo na ang concept sa daang kasabutan. Of course, first step pa man to, unang ang pa man to. Unang ang sa ginghirian sa Dios nga dili pa nato makita ang tibuok nga sana tibuok nga dagway sa pagmando sa Dios. Kaya nga naman, ang fullness of the truth, ang tibuok nga kamatuoran atong masayran pag abot na sa Ginoong Hesukristo. So, mayong kag daang kasabutan. Mayong kag kumpleto na, naa na dito tanan. Nya, anong naaman lagi bagong kasabutan, no? That is a proof nga dili pa tumao. Kay kung ang daang kasabutan o bagong kasabutan parehas, anong himuon pa man ang bag-o? Madayon na lang tong daan. Di ba? Mayong ikag daan, bag-o, sa to pa, naagi bag-o. Kay kung mayong kagdaan din, maura po gihapon, dili na bag-o. Muna atong bantayan, no? Pero saan ang kuan? Sa daang kasabutan, dunay pagtulunan nga kung mamatay ka, wa na gyud kay kahibalo. Mo man ay gamiton gali sa mga Adventist nga kana kunong mga santos, dili na pwede nato pangayuag tabang kay inig kamatay nila diri sa yuta. Zero balance gyud na ilang kanang panghuna-huna o ilang consciousness. Pero kung maari ka sa bagong kasabutan, unsay mawala ilang consciousness. Nga pinadayag size 9 Gs ang mga martir dito sa langit katong gipamatay ba nagistorya man lagi, naaman lagi consciousness. Di ba? Wala na yun na pinadayag size 9 hangtod Gs. Dayon gipadayag 5-8. Basaha. Nga ang mga gipasabot diha katong 24 elders nga gisabot mga santo sa langit, no. May offer, no, ilang gi-offer ang incense ngadto sa nating karnero ang pasabot sa Dios.
Ilang gi-offer kadtong incense nga kadtong incense nagpasabot og prayers, mga pag-ampo sa katawhan sa Dios. Ilang gitugyan, ilang gipresentar ngadto sa Dios. Katong nating karnerong gipasabot dito, di ba? Dios mas Kristo. Okay, oh. Kay siya manggoy pod, siya may mediator sa New Covenant. So dito gi-offer ang mga pag-ampo. Gihatod ito pa ang mga santo sa langit ni pataliwala kay ilang gihatod nitabang sila hatod sa atong mga pag-ampo. Ngadto ni Kristo, ngadto sa Dios. Umayong kag walay consciousness, unsaon la pagtabang, unsaon la paghimo ana ug wa sila consciousness. Di ba? Hinoon duha ka anggulo anang giingon dia sa daang kasabutan nga wala na consciousness ang kung mamatay ang tao, no? Either ingon ana nga sa duha ka komentaryong nahibaw nako nga ang theology galambo kay mayong kagdaan dili pa to maukuwang pa to. Ang completeness ana na sa bagong kasabutan. So dili ka mo rely gyud sa kinatibuk ang pagtuo sa daan. Kay kung dunay magsusuwat nga nakasulat ato, remember biya nga kining Biblia dili ni siya ato bang sabton nga og unsay tanan nasulat diri kana gyung tinuod yun na. Kay for example, ni istorya man po ng demonyo diha. Tuhuan dahil ni mo na. O bitaw ito, nahinumdum ko atong debate sa Christian ug Muslim. Nga, niingon man na Christian nga, the Bible is the Word of God. Nga, ingon ang Muslim nga, dili, ingon, at tanang pulong diha, Word of God. Basta kay kanang Bible, Word of God. Ni Kutlo bitaw nag teksto sa Biblia ang Muslim nga, sultis demonyo. Na ang po sa Biblia o kanang mga dili maayo nga hitabo diya sa Biblia o naman ni sa Biblia nya word of God po ni. Okay. Word of God po ni, sulti man ni, trabaho man ni, buhat man ni sa demonyo nya word of God gyapon na. Hinoon ang ingon ng Christian nga kanang pag-ingon og ang Bible word of God but pasabot ang overall message diha sa kaluwasan iya sa Dios. Dili bot pasabot nga tanang hitabo diha kabubuton sa Dios. Naka-explain pod, nakalusot pod ang Kristiyano. Kay dapat ang Kristiyano may nag-ingon nga word of God na subot pasabot, siya may mapasabot unsay bot pasabot ana. Ngayon kag ang Biblia word of God bot pasabot ang mensahe ana overall, ang mensahe ana para sa kaluwasan iya sa Ginoo. Muna word of God. The message of the Bible is the message of God. Dili bot pasabot nga tanang mga suwat diha nga nahitabo kabubuton sa Ginoo. Dili. Kinay kabubuton sa tao diha. Kato daing gibuhat ni Judas. Nga naghikog siya. Then ni sana iyang gilimod ang Ginoo nya. Kabubuton dayto, gusto dayto sa Ginoo. Dili. Gusto to pagbuot to ni Judas. So, ingon na, pero ang mensahe sa Biblia na kita mutuog yun sa Dios. Musunod sa iyang mga pagtulunan. Muna nga ang Biblia, Word of God. Meaning ang mensahe diha sa kinatibukan, ang revelation diha nga ang tao kinahanglan magsunod sa Dios, iya ana. Ingon na. So, nganong ako nang gisgutan, kay naay mga tudlo diha sa daang kasabutan nga combination na sa pagtulunan sa Dios og kining perception lang sa tao. Kay kinigong Biblia sulat ra manig tao nga gigiyahan si Espiritu Santo ang gasulat. Pero wala pod nag-istrikto ang Ginoo nga ang personal views dili gyud masuwat. Ang ato lang dayon nga mahibaw nato ang personal views og unsa gyud toy iya gyud sa Dios. Munay bantayan nato. Mo bitaw nga kining Biblia dili nato literalon tanan pagsabot kay naay mga istorya sa tao nga murag makaingon ka nga iya na sa Dios kinaamas Biblia pero actually iya na to sa tao. Pero gud anang giingon sa Biblia nga ang Dios gabasol nga gihimo niya ang sa to iyang gihimo ang tao kay unsa to na may teksto ana nga ang Dios gabasol pero nganong magbasol gud tao ng Dios di mo na siya masipyat sa iyang mga buhat, di ba? Now ang siyensya sa pagtuon sa Biblia moingon nga kanang pag-ingon nga ang Dios gabasol pagbati na o huna-huna na o pagbati sa magsusulat nga iyang
giapil og sulat diha kana mo na gitawag sa siyensya sa pagtuon sa Biblia og kana anthropomorphismo o anthropomorphism nga pagbati sa writer nga iyang giapil dito nga mao ni gibati sa Dios. Ana ba? Pero actually dili magbasol ang Dios kanang magbasol man ang Dios nga perfect man siya. Di ba? Oo. Pero ang writer nagsulti ana pag-express sa iyang pagbati nga taagi sa kadautan sa binuhat sa Dios sa tao, daw iyang gi-express nga nagbasol ang Dios nga gibuhat niya ang tao. Pagbati sa magsusuwat, wala ni sa Biblia ako ani siya kanang Catholic exegesis kay inana man gyud ang magtuon tag Biblia. Kinahanglan aware ta sa siyensya sa pagtuon sa Biblia. Dili tanan literalon. Dili tanan literalon mo na anthropomorphism o anthropomorphismo nga pagsamot sa Biblia nga naay pagbati sa writer nga iyang giapil dito siyang pagsulat, pero ang kuwaon nato nga mensahe dito kadtong iya gyud sa Dios. Unsa may mensahe nga kuwaon dito nga but pasabot nga kinahanglan ang tao mulikay gyud unta sa sala. Mulikay gyud unta sa sala. Mo bitaw nga gipahimug-atan sa writer nga ang Dios gabasol, ibuhat niyang tao. Ambot pasabot nga kita ba nga dili gyud unta ta magbuhat og dautan, parang dili magbasol ang Dios nato. Murag inana ambot pasabot sa writer. Dili kay ang Dios gabasol gyud. Dili. Pagbati sa writer nga iyang giapil dito sa pagsulat, pagpahimug-at sa usa ka pagtulon-an. Inana usa na siya ka example ha. Inana dayon kanang pag-ingon pod nga ang tawo mamatay wa na siya consciousness. Now kung ang gipasabot sa writer totally gyud. Now kana mo na kanang gitawag nato og panghuna-huna na siya sa writer. Sa iyang panahon nga wa pa siya kahibalo. Kaya ang kahibalo lagi, hinay-hinay man siya. Panahon-panahon man ang revelation. Dili man nadayag dayan ang teaching sa daan tanan. Kaya naamay mahibawan lang nato pag abot na ni Kristo. So siyempre, ang writer musulat sa unsa ra po iyang hunahuna. So iyang gisulat na dito. Mo na akong nahibawan sa usa ka kanang Bible commentary sa Katoliko. Inanaon pagsabot dunay pag-undergo og progress sa pagtulunan. Kay naay sa daang kasabutan nga wala dayon madayag. Mao na nga mangagpas ra pod ng writer. Kung siya iyang una-una may tungod anang kamatayon sa tao. Pero pag abot sa bagong kasabutan, bisag kung saan na tog bali-bali, ang naamay ka ng kalag nga bisag mamatay imong lawas gani, pero conscious pa ka. O mamatay imong bisag buhi bagay ka sa lawas, isipon ng patay mong espiritu, no? 1 Timoteo 5:6 kanang katong byuda ba nga mapatuyangon ba nga sa sala giisip na nga patay, no? Sa espiritu bisan buhi pa sa lawas. Dayon ingon po diha sa Mateo 10:5 ba to nga niingon si Kristo, ayaw kahadluki ang makapatay sa lawas, nga dili makapatay sa inyong kalag. Kino ang kahadluki ang makapatay gyud sa anang duha. Di ba? So kung ingnon nimo na sa to pa mahimong mapatay imong lawas pero imong kalag dili. Di ba? So naay consciousness to. Di ba? O kana lang imong sabton sa to pa dili gyud na ingon gyud nga pag-ingon nga pagkamatay sa tao wala gyud consciousness. Kaya ang iyang kalag. Lahi po ng kalag nga nagpasabot og tibok tao kanang sa Genesis 2:7 ba na kung makalimot kay kanang pulong kalag pod mahimong gamiton man na pagpasabot sa tibok tao pero dili sa tanang higayon kay naay higayon po das Biblia nga ang kalag nagpasabot nga dili gid mo ang lawas but pasabot kadtong immaterial nga bahin sama atong niingon si Kristo nga ayaw kahadluki nga ayaw ka mukhadlok sa mga tao nga mapatay lang nila ang inyong lawas pero dili ang kalag. Hinoon ka ng kamatayon sa kalag diha dili na physical kundi spiritual death. Spiritual death. Kanang separation between
the sanctifying grace, no, presence of God sa soul, no, mo antihay gali, mo biya gali ng sanctifying grace o presence of God sa usa ka kalag, patay na kaana mo na gitawag spiritual death. Dili na kamatayon nga parehas sa lawas. Pero sa nang giingon diya sa Biblia nga the wages of sin is death, spiritual death na, no? Kay ang uban mo man gamiton anang pabor anang death penalty sa yuta nga. Na Biblia na anang death penalty. O nga ingon diha Romans 6:23, wages of sin is death. Na bitaw pero spiritual death man ipasabot ana, kabubuton man na sa Dios, dili man na kabubuton sa tao. Nga death penalty gipasabot diha. So ingin ana, no? So, dayon ang lain pod nga angle kato naghatag sa kog mga example ninyo ha. Ay mo katingala nga nung mohatag sa kog mga example ay ha kumutuki og ayo ning Council of Jerusalem. Mohatag sa ko ninyo kayo mga example. Sa laing anggulo pod sa nabasa nako ang libro ni Bradshaw Fernandez, no? Naapod siya punto. Nga kanang pag-ingon anang sa Biblia ba nga sa adlaw sa kamatayon sa tao, wala na siya consciousness, no? Wa na kahibalo. Pwede pod ko no sa version ni Bradshaw Fernandez. Gihimo niyang argumento nga ang gipasabot anang wala na consciousness, wa na kahibalo sa adlaw sa kamatayon sa tao, ang iyang lawas nga mobalik sa abog. Kay naa ko no diya sa Salmo 30 bersikulo 9 giingon nga makadayeg ba kanimo ang abog? O kung imong sabton, saong pagdayeg anang abog? Unya kay kining tao god, kining lawas, inig kamatay, madugta, then mubalik sa abog, di ba? Mubalik man sa abog o abog. So, pwede ko nung sabton nga ingon ana nga ang buot ipasabot nga dili makadayeg o wala na consciousness, wala na kahibalo, ang lawas nga mubalik sa abog. Pero ang kalag, dili oy. Kiku matubang gali na dito sa Ginoo kung ato yung ayaw basa ang Biblia kay hukman tinagsa. Ang kanang particular judgment kanang gisgutan da si Hebrews 9:27 ba na kung wa ko malimot. Gimbutan nga ang tao mamatay sa makausap tapos niya na hukom. Unay particular judgment. Lahi po tong general judgment sa pagbalik sa Ginoo. Kay kaduha man ang hugna ang hukom particular, hukom tinagsa o sa final judgment. Sa particular judgment o final judgment dili na mausob ang desisyon dito ha. Kung unsay mahukman diya sa particular judgment di na mausob, dili na para sa atong korte diri sa kalibutan nga kay nga mahimong kanang desisyon sa lower court, regional trial court, mahimong usbon pa na dito sa Supreme Court. Dili. sa pag hukmanan sa Dios, mahukman kang impierno diya sa particular judgment, di na gina mausob sa final judgment kay sigurado gina. Unay nakakampante diha kung musalig ta aning hukmanan sa Dios. Kay kung kining hukmanan sa tao palibol masipyat ang lower court us buna dito sa sa Supreme Court. Pero sa Ginoo kanang particular judgment di na nausbon. Kung nahukman kag impierno sa particular judgment kanang Hebrews 9:27 ko kumasayo, dili na nausbon dito sa final judgment. Dili na. Oo. Kato lang general judgment ko anto kanang declaration overall nga publicly nga pag-judge nga makahibalo gyud tanan sa unsay hukom sa Dios. Kay general judgment man. Sa particular, ang nakahibalo nga na impierno ba to, na purgatorio ba to, o na langit ba to, kadtong kalaga, ang nakahibalo Dios ra og kadtong gihukman. O kinsa pa tong gi-allow sa Ginoo dito nga makasaksi sa langit o siyang hukmanan. Kinsa to ipasulod na sa langit, kinsa iyang gipapurgatorio. Pero kanang purgatorio ha, dili na siya hangtod sa hangtod. Sa kuan ra na sa panahon karon nga wala pa ang pagbalik sa Ginoo. Kay sa pagbalik sa Ginoo sa general judgment,
kalit nga katong tuwas purgatorio, kalit sila pag-aalidan na dunay sudden cleansing. So katong tuwas purgatorio kay sigurado man tumalangit, limpyuhan man to sila didto. Di ba? Sa final judgment katong tuwas purgatorio, tuwa pa dito sa purgatorio, kalit sila linisan sa to pa mapurga because of the power of God. Then malimpyo sila, then maangayan din sila sa ganti. So dito sila iipon gapos tuo. Katong tuo, katong mga linuwas. And katong mga gahay yugulo, dito sa wala silutan. Okay, balo na mo gunsa na. Singon ana, ako lang po nang gihisgutan og appeal. So mao na ang duha ka anggulo pag-explain anang sa adlaws kamatayon sa tao, wa na siya kahibalo. So naay anggulo nga para sa atong kang Bradshaw nga ang lawas na nga mobalik sa abog mo ni kahibalo, anay kahibalo, pero kanang kalaglahi. Kay kung basahon na to ang pinadayag sa 9 nga to sa 10, ang mga kalag sa mga martir, sa pa mga santos dito sa langit, nakikistoryas Ginoo. Basahan ninyo. Then kung kana pong pinadayag 5:8, nga ang mga santos dito gipasabot kanang 24 elders na nagkuan na naghatod sa ato mga pag-ampo ngadto sa Ginoo katong incense kay kanang incense sugod nagpasabot man nag mga pag-ampo, nagsimbolo sa mga pag-ampo. Then kung mobasa po ta sa Hebrews chapter 12 verse 23, giingon diha nga niduol kamo sa Dios, nagisgot diha langit nga abot pasabot nga niduol kamo sa Dios og sa mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. Mo man ni usa sa gibasihan nato nga kung musangpit ta sa Dios, dili po daotan nga musangpit umulduol ta sa mga santos. Kay mo man ay giingon sa Biblia, Hebrews chapter 12 verse 23. Miduol kamo sa Dios og sa mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. Wa may laing ipasabot ana. Dili man po na anghel kay kanang anghel ito nga sa hingpiton pa bagutong mga anghel. Ito dili ang way laing ipasabot ana mga santos nga gihingpit. Diri sa yuta gihingpit sila, no? Nang purifying fire. Dayon kung dili pa na matiwas pod diri sa kalibutan na ay laing kalibutan nga gipasabot ana para nang sa 12:32 batos Mateo nga gigamit gay nato nga teksto pag depensa anang purgatorio na hinumdum mo sa debate nato sa purgatorio. Ako man ang gikutlo Mateo 12:32 nga usa na sa gibasihan natong teksto nga naagay purgatorio. Of course ang pulong purgatorio wala sa Biblia pero ang gihinganlan ana gi-implied gipasabot anang Mateo 12:32. Unsa may gingon diha sa Mateo 12:32 nga kung makasa kuno ka sa Espiritu, kung makasa ka sa Espiritu Santo, dili ka mapasaylo. Dili ka mapasaylo ni ining kinabuhi sa ato pa at present, ni ining kalibutana. Bisan pa niadtong palaabuton sa King James Version English sa laing kalibutan, other world. Na kana nagpasabot nga kung dili sala kuno si Espiritu Santo ang imong salaod, mahimong malinis o mapasaylo ka ni adtong dapita. O dire ba o didto. Pero kung sa Espiritu Santo, di gyud ka mapasaylo dire o didto. Basahan ko ninyo gayo ng Mateo 12:32. So, gikutlo nato ng teksto ha, kay mo po na gigamit sa mga Catholic yun apologists, no? Nga nakahibaluta nga usa na gigamit sa kuan Katoliko ng tekstuha nga naagyoy purgatorio kay naaman di ay lugar o lugar ba na o estado ba na sa pagpasaylo nga dili ni ining kinabuhi sa mo na gitawag na to state or place ba na o walay dogmatic definition ng simbahan kung lugar ba na o estado ba na. Basta kay kuan na siya cleansing. Kalayo ba na? Watak hibalo. Okay, wala ang pagihulagway pag-ahir sa Biblia. Ang termino lang gigamit sa Biblia sa 1 Corinto 3:15, fire, cleansing fire. Nga makabot nimo gihapon ang heaven or kining reward pero iagi sa kag fire.
Muna nga ang gisimbolo nato anang purgatorio mura pog impierno kalayo. Pero walay dogmatic definition ng simbahan na ha. Oh, gihimo lang natong symbol ng fire kay ang kalayo god galamiton man punas paglimpyo, purga. Pero sa nang ininit, kanang magpabukal kag tubig. Init man na. Ang imong pabukalon para mawala ng unsay mga bakterya diha. Inana. Muna ka ng fire, muna gi symbol po nato sa cleansing. Muna sa 1 Corinto 3:15. So mga niduol kuno ta sa Dios ug sa mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. Muna Hebrews 12 verse 23. Muna ebidensya natong mga Katoliko o namong mga Katoliko nga dili daotan nga moduol ta o mosangpit putag mga santos. Kaya masangpit gyud sila nato. Dili ingon nga Dios kay wala man sila gahom silang kaugalingon. Ang mahimo lang nila dito sa langit pag tabang nato nga ang ato mga pag-ampo mahatod ngadto sa Ginoo. Di ba? Mahatod ngadto sa Ginoo. Gani kana galing pagtulunan nga himuon natong tigpataliwala o abyan ang mga santos, dili man gyud actually gyud ang mga pari, mga obispo rega gauna-unag tudlo ana. Kay walo ba mo nga naman as Biblia nga ang Dios mismo way gauna-unag tudlo ana. Pasahara ko ninyo, Job 42:8. Job 42:8. Na ay mga makasasala diha nga giingnan sa Ginoo nga ayaw mo gritso og ampo din ako kay nagbuhat mo daotan. Adto mo ni Job. Si Job mo'y paampu aalang ninyo. Di ba? Pagtulon ang Katoliko mala. Pagtulunan sa Diyos na nga mo po'y gitudlo sa Katoliko ron. Nga, kanang mangita tag abyan, mangita tag kanang abang lain ba, nga makatabang nato nga aron dunggo na nga itong pag-ampo. Basaharo ko rin yung Job 42:8. Na ay makasasala diha nga, muampo na unta sa Diyos. Pero giingnan sila sa Diyos nga, oy, di ko mo, mudawat na yung pag-ampo. Pero atuan niyo si Job may paampo alang ninyo kay siya nagbuhat magmatarong. Na ang Dios mismo may gatudlo ana. Mo bitaw na hinumdum ko atong higalang pastor sa Baptist nga. Ingon nga asa man sa Biblia nga mga apostol dihan sangpit ngayog tabang ni Santa Maria. Na ugula din na nila mahimo silang panahon daotan na day kung himo na to na nga nagtuo man tangi si Santa Maria makatabang pud. Di ba? Kay na inahan guna nato. Di ba kanang atong inahan din sa pamilya makatabang na nato? How much more si Mama Mary is spiritually nga napamotud-an manggaling na diha sa kasal sa Kana. Nga dili pa panahon pag milagro. Pero nagmilagro ang atong Ginoo gumikan sa iyang inahan. Ingon sila, anak, wala na sila bino. Concern kaayo ang si Mama Mary. Concern kayo siya sa katong selebrasyon sa kinasal. Ano man kay sa selebrasyon God, na agyo na ilipay-lipay, na ikaon, di na apoy inom. Pero wala po nanudlos Kristo nga maghubog-hubog yun. Di ba? Hinoon, na apoy kuha na interpretation nga katong binuha di itong kahubog. Okay gihapon basta kay bino. Okay, so ingon na nga aron dili mauwawan ang kinasal sa ilang selebrasyon mo nang nagunahon na si Santa Maria nga anak ko na sila bino but pasabot nga parang dili mauwawan ang kinasal sa ilang selebrasyon but pasabot nga si Kristo mura bag sa litra kung sa atong pagsabot murag iyang giingnan si Kristo iyang anak nga pag milagrog bino anak parang naa sila ikadalit og tiwa sa ilang mga bisita painom hinana ingon ang Ginoo nga babae unsa may ako uban kanimo wala pa moabot ang akong takna buto sabot dili pa panahon unta niya sa pagmilagro pero gamilagro gid siya niya atong higayuna by the influence of the Mother Mary.
So, pasabot nga, kung ang inahanang gali mo hangyo sa anak, maglisod yun nagbalibad ng anak. Anya mo man ay huna-huna na turon mga Katoliko nga, oy, pagka, naamapod sa James 5:16 nga, ang pag-ampo sa taong balaan, dakog kahimuan. Dakog kahimuan. Sino may oras? 6:54. Okay. Now, mga tinahod nga tigpaminaw, ang oras na to diri, apiki naman. Now, wa na ako ma-discuss ang Council of Jerusalem, no? Now, ako na lang i-ditso, no? Ang point. Nga, sa kadtong sa debate na mo nga, giakusahan ang ato mga obispo nga, nganong sa Council of Florence, gi-abrogate ng dili pagkaog dugo. Timan ni biya nga, the same Holy Spirit ang gagayad sa Council of Jerusalem. Nga, gi-appeal pa nila ng dili pagkaog dugo. Pero kanaagod nga pagdili, kung tanaw na to ang tinor sa balaod, temporal na siya. Kay bisan gali sa daang tugon, na panahon nga ilan ang gikaon. Tanang mga temporal law, pwede nang i-abrogate, pwede po ilisdan, para saan ang tuli. Kanang pagdili sa dugo, kuha na siya, dili na siya moral law. Ang moral law katong immorality sa pakikilawas. Mao nang gipadayon gyapon simbahan. Pero kanang sa pagkaon, pagdili sa pagkaon, dili na siya moral law. Sa sige lang kay magkatima o niya putaan na ato nang ma-discuss. Mao na nga the same Holy Spirit gagayad sa Council of Florence nga i-abrogate na. Mao nang gi-abrogate na. Holy Spirit gihapon. Na may panahon nga mag-usob-usob ng instruction sa Holy Spirit, no? Di ba? Sa daan tanawa, instruction nga mahugaw ang hintil. Pero pag abot sa bagong kasabutan, the same Holy Spirit nga nag-ingon, dili isipon mahugaw ang hintil. Ingon na napod ang logic anang pagdili sa dugo. Sa Council of Jerusalem, Holy Spirit lagi gagayad nila nga giapil gihapon to nga pagdili. Pero kay ang Holy Spirit kanunay mamag-uban sa simbahan, pag abot sa Council of Florence, ang Holy Spirit gihapon gagiya nga i-abrogate na. Meaning, pwede na ta magkaog dugo. Si Kristo ingon manggali kinsa tong mainom sa akong dugo makabaton og kinabuhing dayon. Mao ni akong pasiuna ninyong explanation. Pero sunod siguro Domingo pohon, no? Kung dili pa makabalhin ang DXDR sa laing building, no? Kung magkagamit pa ta, atong ituki ni og ayo kay ang akong gibuhat ro naghimo pa kog mga example sa development of doctrine. Okay. Wala ko igong panahon, no? Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, kini na lamang ang ubos ninyong alagad sa mong tulumanon. Silbert Dumduyano, Senior alias Veritas, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan samahan sa anak, si Espiritu Santo. Amen.